Dali mo na, Jimmy. Di mo kay karon panahon naman ron nga tinghinlo kay padulong na ang kalag-kalag. So manghinlo ta ikaw. Jo, panghuwag mga konjo kay magsunog ta Jo. Nagdala kag silik, Jimmy? Wala biya. Ani kay wala. Pastro. Ana ko puro na letter. Wala. Daw sa ko. Nakalimot man itag kandila. Uy. Amo nagdala gani ha? Moro ba ni kwan yun basta kwan mag lagi kandila. Wala ko magani ha. Nalimtan ang kandila oy. Yun na kay padulong naman ron sa tinghinlo kay kalag-kalag hapit na. Hinlo ta, tingin lula. Eh, nakong kalipay na niya ning hinluan niyang kwan, lubong. Te, wala yung kapas ni Lula te. Wala yung kita laging Lula te. Ay, Jimmy, mapakay buta to nga panahon. Mapay pag-anak ni mo, gamay pagka ikaw mo, anong wakakikita si mong lula. Hindi na, pag-hinlo na dira. Paso ta kay nagaglamok. Jimmy, Oh, isara man niya itong sanggot. Pangitan na lang ng ubang sagbot. dito ito na ako te. Okay, pero dali tama man, bagayo na na kung dagpo ko, ikataw man ani. Kalipay raban ta to si mong lula tong kandila niya. Nalimtan pagit, ogi, nalimtan nga mao ta to importante Bili ko na ako te. kayo. Kira mga kuan rata. Kira pag kuan na sana ikaw Jo, paghaling Jo. Kaya daghan tigla mo. Pagdali dia Jimmy. Tama na lima oy. Kaya murag udto na po drone. Ano ang lakas niyan? Layo kaya to ah. Kumano na lang yun na to ni kay kapoy nagbalik ba? Ina pagdali mo dira para madali atong trabaho. Utom na ba? Eh tama lagi te, mami na taba. Kumano lang gani na to no kay mapanibalik ko na to. Okay, pitong kalag pa. Ako ni baklayo nimo nga layo kung kayo tong atuwa. Okay. Muli na tatay, gutom na kayo diba? Namulan. Hapit na gani niyo. Oo, mamatag kandila. Kaya ba't kadag kandila po? Ay sus. Dili ka naman Hapit naman na. Gamay na lang kulang ko. Dali ko ni nga. Pwede ko lalakon ko yan. Wagod. Kasang lang. Ito mo tayo ulan. Saan ka magsanggot pa judo? Gamay na lang. Yo. Sige. Jimmy, Oh, palit na lang kandila dahil dito, Beki. Naman ito yung tindahan nagyan na ito. may Para dito hindi na tindahan tayo balik. dito. Hey, Sige na, paglagyan na para uli di mo. sila mga kabok. Mga lima. Lima? Dalihan na diya, Jo. Lugay akong Jimmy. Uy, gani haraman to nila. Asal magkatong bata to. Balong. Gutom na kaayo. Uli na ta. Jumare. Asa naman yung gihaling dira? O nga ba na nabuhi? Paano? Ba't sobrang daghan kay glamok mo? Padlupad yung manay ka rin. Haling diya, dalihan na. Eh, mabot si Jimmy ron. Nagko tao man manguli ta kay gutom na kayo. Ito na oh. Kapag yun diya, Jo. Wala pa. Oh. Kapoy na ko ba? Ay. Sana rin kay Gutom na kayo niya. Oh, nanapoy na ko mo. Asa naman yun si Jimmy? Uy. Hindi ba? Ba ano? Taali na subuon. Maglangay-langay. Manuon. Nilikay ko rutok subuon din eh ay. Uy. Ano mo? Oh, ganihara mi dire. Dinlo mi dire ba? Ni Lula. Alang magudron? Nalagkit sa 2020. O naman ron. Yan ang tinghinlo naman niya. Layo pa man amuha. Di nang hinlo na lang midaan. Kaya wala may panahon anong. Kung saan mo kalag-kalag, magkuhan mo? Biko mo? Buta ni. Naikit ba? Kahit pulot. Pwede magbuto. Hindi ani. May kwarta. Kwarta. Tuwara lagi mo. Tulungan mi na. Jimmy amo. Asa man to gisuko man ako to kandila. Di ba na may tindahan diya sa unahan? Suko na ko to kandila kay nakalimod mi. Nya. Dito sa unahan niya. O pa ni. Balik na taa. Uy. Ano po pa ninyo ni Ato Pinay-Lubong na niya? Magsikinig ka ba sa gulat? Naman niya to. Nadawat atong kusog kay hangin. Nilupad. Dugay-dugay kung may adto din no. Karon kami kabalik. Ato Pinay yun? Di pariha ito nga sa kong lula ba nga di na Ato pa, hindi na siminto. Maluya na nga.
Kwarta lagi mo yan. Naala din eh, nangawala mang. Utang ka to. Nangawala mang. Sindiri mo, nilupad guro tong kasuking hangin. Dapat na ikandila. O ganito no, gisugo na mo kandila kay nakalimot mi sa kadagandagang malimtan ang kandila pag uli sa kuwi. Kuya oy, Lula. wa pa kita kadalag tubig, uhaw kayo. Ay, sus. Tubig ay. Dali ana. Kaya naglamok diri oy. Dali ka nanay dagkong mo. Eh, kawas naman ka. Sige na. Sige na, dali na. Dali na, Kwan. Teka. Ah, tapos durong, Jo. Himbot lang. Ano tubig? Ah, saan ang gawhanan nagdali-dali maglakaw? Ano ka naman? Unsa ka? Ikan? Unsa ka? Wala man kang nakuan. Unsa ka ba? Unsa ka? Kasi ka ba ni mama ni mo dito? Ay, ate ni mo, ate. Si Idyo, si Kuan, ante. Tulora man may. Ha? Tulora, ano man? Kita kong babae nasa lubong nagpatong. Saka ito, Naka ito? nasa lubong nagpatong. Panan-ara ni mo. Wala nga, nakuan na ko ka, nalipong ka kamay. Tuwa dito. Nalipong na ko ka, panan-ara na ni mo. Nasa lubong nagpatong babae. Panan-ara na ni mo. Mahadlok pa juga. Ah, lagi ka na ito. Saan ito ka na to eh? Saan naman si Jimmy? Wala, hapon na. Kabunda ko ng ulan. Wala, Jake. Asa ang kandila ni mo dong, Jimmy? Jimmy! Jimmy! Ano to? Ano to? Saan ang tawhanan ni? Laon sa mo to si Jimmy? Jumari, Bot ka kay, hindi mo glimpisa, Jake. si Dudong pud gani, nato pud yung reaksyon niya. Karon naabot si Jimmy. Unsan ni mga tawhanan ni? Mura magnay. Bitaw, no? Antra man sirag pangatras. Mga unsang mga tawhanan. Dagan pa to sila, no? Ambot ang mga bata nga mura magkanangkuan. Jo! Jumare! Jo! Jumare! Asa man ka balik diri ba? Jumare! Oh, yan ka mawa. Ako na lang yun isa. Maway sa kubi. Jo! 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 Jo!